إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagaremi nagu mga loksami, mga babayami apo mamakinig sa gen kaya masa imanto giiso programa o mga pagaremi si sa gen kay tanawan at pambatuan sa Islamic da'wa di tano di imanamar sa andamanaya ikap kasabuti tano nagu kisampay o kisampay si ko mga mga pagaritano si ko agama gingaya agama tano agama Islam o kapakang babatang yan sang Quran na si ko sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay iman to discuss tano na mipantag si ko kauyag-uyag Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na gusto kiyan da'wa niyan na gusto ay manan yan na kiya pakararan aging ko to da'wa niyan. Sabab sa gin ko to madakal ang mga tao akararimputan si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab pembetul ni ranso da'wa niyan sa Al-Wahhabiyah. Si sagin ko to ang panudakim botaan ki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na miyari na yan aging ko to mga shirk si ko mga ingad o mga Muslim sa dunia. Miyari na aging ko to mga bid'ah. Miyarinayag aging ko to di ikatabarok si ko mga kubur. Miyarinayag aging ko to pimbarangan mga rarata agalabag simba si ko ay mananyan na Allah Ta'ala na kung mga karibatan mga aqidah. Lagi-lagi ko to katataguyan si saging ko to ingad pembetulan sa Uyayna. Mababalis kanya nun ay mananyan na pada ko mga ulama na minipagugupaya naging ko amir sa Uyayna si Uthman bin Muhammad bin Amr na saging ko masa na adan ru'umak matatag aging ko kubur Uzaid bin Khattab radhiyallahu anhu naging ko masa na plawi iniran aging ko kubur Uzaid na disiranon di itabarok na gudiran di islaslaan aging ko kubur Uzaid na ini saparutu o Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Urenyan na sisagin ko to kini saparenon na minipagugupaya nagin ko to ay mananyan na dato asu Uthman bin Muhammad sakiat ba sagin ko to ay mananyan na kubur amyada agin ko to di ikatabarok sisagin ko to ay mananyan na kubur. So Zaid bin Khattab na pagarianan Umar bin Khattab pada sa kaniyang kumiyanga miya shahid si ko ayamanan yan na kinisumpangan nirang Musailamatul Kadzab si kuragon ayamanan yan na tulog Hijri. So ginan imakampat panulun Muhammad bin Abdul Wahhab. So Muhammad bin Abdul Wahhab na watas kaniyan o ayamanan yan na aya bangsa niyan na Muhammad Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid bin Barid bin Mushrif At-Tamimi pada sekalian ko kabila At-Tamimi inimbota kuragun 11 15 Hijri al-Muwafiq 1703 Miladi. So ginan manan yan na makampat usen si ko pad panulun o Muhammad bin Abdul Wahhab gingkay pagaritano badin ami sumpakyan si saging kay ay manan yan natutulan o Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab min dutama. Jazakallahu khair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Pada miya pikiran ako musainaan saya pagadayan na yang kai pamanas dakwah Muhammad bin Abdul Wahhab. Adna pagarinaan siya may tutul. Maka patutul la sige no sa kita min balon
Sekarang ini menutulo sa giyang kaya paman na member sa giyang kaya kitab. Ako sa kaya paman na kaya mali sa giyang kaya kitab yan. Tigin na gunit tigin na sumukot tigin sa Mauritania, siya na sa Afrika, na si ko kapla dia kaya lalakawakan na miya kauta sa Senegal, nagitutigin na pagdala na plintigin na ay mananian na miya ka-out din si sa mamlaka al-Maghribiya si sa tiga Morocco. Ako yaong si kusuldan ng gawin na yakapag-istiro sa Morocco. Miya misita ko tigin sa kong ustad sa giyang ko to tigin na university sa giyang ko derpa na sa giyang ko ta opisina niyan na matitimo kami ron nga sa labi kami sa pulutigin. Yang ko ta ustad at misita ngaran si Dr. Abdullah ini betul nun saya na si kuliah nung dikimbitira tigin na piyaman tugin tigin agian kaya mamlaka al-Arabia Saudiya si Saudi piyaman tugin sa mga ulamaon mga dato no paman agian ko tapan na kung tamaniran si mga agama Islam na ada piyang nirang tigin na isa tinala walakin tigin habada law taraktum al-madhhab al-wahhabi alladhi farraqa bayna al-muslimin uwit tigin oriano kaya tugin sa paman sa Saudi o sa mga ulamong mga dato na batigin maparo kano may ginakaw tigin agian kaya madhhab al-wahhabi agi na tigin sa sabab akyang parak o mga Muslim. Diyan kaya kuan ulama ustad na miya mamasa tigin na ba tigin na miya kay sirakan na kupay tigin na maririba tagyan kota panarima iyan. Na sabi mga ulama na pumugi siran sa dalil. Pagan lang tutul na migay sa dalil lagi ang kay miya kay sir. Amigay sa ibarat. At tigin na lagi tigin na giyang kagya tigin na pitro kan mga tigin sa mga pada ibigyan na dalil. Ada tigin na sa kataw mufti tigin sa Andalus ngaran niya Sheikh Lakhmi o Lakhmi ini pakai so nagyang kotwa panap timbala na masjid sa giyang aymanan niya na mimbalon tigin na Wahhabiyya na ayan is buong nagyang mufti na tigin na patok tigin akagba tigin sa giyang kanan tigin a masjid at tigin na mimbalon tigin na firqatun kharijiyya at tigin na grupo tigin na khawarij dalatun kafira adedag ang kafir tigin na grupo akala tigin na patot akagba sa giyang masjid au tigin sa sambayawon adi si may ritirimaan na ay man niya lagyan kayaan mimba sa giyang kitab na para tigin makarag lagyan kaya paman ato pa maridi betagyan kay isa paman na miya kay sirakan ustad tigin na tigin napakaraging orang tigin nagyang kanan paman na mufti na tigin na rago na kinimot ano yan na tigin na kinimutan sa gina mufti na kaya patya di na pura pat gatos ang pitok si kupat gatos rago na go pitok lawalo 178 Hijri na tigin na rin ang Muhammad Wahhabiyya na tigin na kinimot ano na si kusang gibu ragun ako magatos ako sa Pulau Lima. Ako yun, 1,150 no. Nalimutan sa gimot wakon. Si Muhammad bin Abdul Wahhab. Panapira akong Piriano. Laman tingin na giyang kapakay tingin. Yan kay sa giyang kaya sa giyang kitab. Ino kapakay tingin na sa ulama na mugay sa mo ifta. Apang ifta na giyang kota kupit adap maad na giyang kota mitungon. Di na palo ka natin pakarega. Tigin na si Mufti tigin lagi na minifta sa giyang na masala na kiyawa patiya na pat gato sa upito pula gulo. Na si Muhammad bin Abdul Wahhab bagi na pipikir nga tigin na Wahhabiyya adap mo ta kini mo taro na sangi buang umaga sa Pulau Lima. Na tigin na adman tigin na isa mutu sa Wahhabiyya agi to so Abdul Wahhab bin Abdul Rahman bin Rustum. Ay man na kiyawa patiya na magato sa Pulau Pito. Hijri. Ay mananay lagi na nagtutun sa Wahhabiyya sa kumiyaw na aptun sa Wahhabiyya firqatun kharijiyya abadiyya ay tigin na mimbar sa tigin na si Abdul Wahhab bin Abdul Rahman bin Rustum al-Kharij al-Abud ay mananay na sa giyang utamasa na giyang kala na grupo adedag ay mananay na kafir na pibini na sa niyan so kapag itaw kapag agamasa agam ay mananay na agama Islam na piya ka diyan so hajj na natural ko mufti sa giyang mufti sa Andalus ay mananin na giyang kota pimabala na mga masjid giyang kaya grupo adedag na pagigba iyan na benar to na piya karera giyang kaya mimbar sa kitab at tigin na giyang napipikir nga Wahhabiyya at tigil kataon natutupitan na kan na maribat na panarima kaon kami na si Muhammad bin Abdul Wahhab
Abu si Abdul Wahab bin Abdul Rahman bin Rustum. Lagi itu Abdul Wahab bin Abdul Rahman bin Rustum na mga ay mana dede guta marayan. Abini nasiran su Islam. Na si Muhammad bin Abdul Wahab na ay mana dede mo tang amiyat sanggibo umagatos Abu 15 rabun. Lagi Abdul Rustum na magatos rabun Abu ay mana niya na siya pulau pito kaya wafat yan. Ya kau to tanamide niya. Mana aku ya, namara ko to. Aging ko to pembetulan sa madhabul wahhabiyah na aya madhabul wahhabiyah pembetulan ada na guribat na giutos so madhab pimbalan yakini Abdul Wahhab bin Abdul Rahman bin Rustum kini buatas kalian si ikuragun 100 miawapak sekalian kuragun 197 Hijri. Nah, gianan pembetulan sa madhabul wahhabiyah aya mananya naribat. Giang koto aminif taon mufti si sa Andalus na miawapak si 478 Hijri. Aya mananya mga pagarian, mga luksami. Na giang koto Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi si sa Saudi na dapan buwataan. Dapan utong buwataan. Ay maran yan na maraya. Kariribat o mga tao, pribat niran na gurirido niran, agyan kay mga ulama sa Saudi, pambetuan niran sa titindig kun sa madhab al-wahhabiyah. Ikaduay pambetuiran na al-muwahhidun. Pambetuiran na to. Sama itu, antaw agyan ko to, ay mana niyan na rumirido kaya kini Muhammad bin Abdul Wahhab na uso mga ulama sisa Saudi Arabia. Ay mana mariribat agyan ko to panariribayran na bugyan ko to tindigiran nun. Ay natin nila kuya, nayos to na so mga rido ko agama Islam na mesya siran. Lagi so Shia, anta ka mga kafir amarag, lagi mga Kristiyan, mga mustasyrikin. Na may isa-isaanan sa amanan niya na kapmina sira sa giyang kay Daway Muhammad bin Abdul Wahhab. Ay isa sa melera nagi Daway Muhammad bin Abdul Wahhab nagi sut la da'wa. Ay mga da'wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na para mo pa man na makapalagoy ng mga tao agi yun sa Muhammad bin Abdul Wahhab na ini betul ron yang ko bilaro nagi ang kaya andeng na miyato nga grupo Wahhabi agito supama na miya amanan na bini na sa niya sa Islam. Na para kapalagoy ng mga tao agim do sa Muhammad bin Abdul Wahhab. At sa mga kitabin, na binapiliw na bibili sa niya sa agama. Tauhid, kashfu syubhat, sa pamana pimambulan usul salata. Lang na kitab apa mana pimambulan na kadag na si kung maka ay manan na si pupuntiran na naging niya aqida. Pamana so aqida ay manan ni daw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay mana yan ako ya, nada akituro o mga tao arumirido o mga ulama si sa Saudi na pembetuan niran ayat tindak o mga ulama sa Saudi na ay mana yan na wahhabiyah. Ay mana yan nada kituro niran na pimbalan o mga ulama at kinakateso tindagami ang ngaran yan na wahhabiyah. Da amini panulun o Muhammad bin Abdul Wahhab makasusupak si iku ay manan yan na Ahlus Sunnah wal Jamaah ka aya panulun yan na makambabatang sang Quran na gusi ko sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam aya parateyan yan na parateya makambabatang sang Quran na gusi ko sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya manan yan na matataayon na gusi ko makaden si kulalan o Ahlus Sunnah wal Jamaah na gulalan o mga salaf as-salihin. Game ko tumaari ako ya, mga pagarian. Rumirido, sisayin dan na emanan yan na mga ulama sa Saudi na mga rumirido kung mga Ahlus Sunnah wal Jamaah na rumirido kaya kini Muhammad bin Abdul Wahhab na giyanan sa mga tao gada bakiran na mga bid'ah, gada bakiran na mga syirkiyat, gada bakiran na siran itabarruk si ko mga kubur, gada bakiran gagyan ko to ay manan yan na mapasan ay manan yan na kapamagaliman. Ay manan lain po man na magal bugmalok sta no. Lagi dumagal pa mga lukstan. Ay maton alhamdulillah malud no to miya pa ka. Malud kid Lagi tagyan ko to pa man ang mga kapito mga lukstan na miya una. Ay kiya da agyan ko to ang mga kapit o mga lukstan no amya nga una adi siran di malami-lamin.
diisiran di imanong belis sa manok ami pantat busi ko ay manan nami gagay mga jin katuluntuno katuluntuno kapalami-lamin bilang di pamaganaan naging koto at mga tulong at pibuliran ko mga lamin na anto na rin pagarya ikiya daw ito mga luksami ay kiya daw ito nasabab ko kiya pakauma mga ulama amya kapasad si sa Saudi Arabia Mia ay mana niyan na ini panapariran ito nagu ini sa pariran ito sabab sa yuto ipad apanulon o Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab nagu panulon o mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagu panulon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al yuto ini mana ini suku kiran ini suku ko mga nabi isa par agin ko to ay mana niyan na katuluntuno isa par agin ko to akapamangani sa salakaw si ko Allah Ta'ala. Ibarat to pamana gyud sa Wahabi na mga pamana tito marata ay gina Muhammad bin Abdul Wahhab na marata sa giyang utadawatian na ay mana na bisa pertaw sa Pilipinas na malin pamana gyud kaya pa na mabinasan sa kapungin taw pamana sa Pilipinas pamana salakaw mi mga ulama mga punasaw lagi di lagi sa uta may sa mga ulama sa mana may mga pa sa Saudi ang mga ulama lagi ang uta ilmu apa mana ini daw Muhammad bin Abdul Wahhab lagi timine sampairan si ay mana sa ingiten ay mana ko ya na yung ko to rumiridu kung mga ulama sa Saudi nagusiki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na karay ko irano na si nagudengki si ko mga ulama o tauhid mga ulama ay mana niyan na kukupit si ko ahlus sunnah wal jamaah na kukupit si ko tindak ko mga sahaba tagiginan na piyakatanan wallahu ta'ala si sa Quran agin mo takatir wallahu ta'ala wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون Ya, lagi na natin ko Allah Ta'ala inad nami si kulangon o mga nabi agyan ko to ang mga riduiran. Ato naging mo ta mga riduiran. Mga riduiran ang mga syaitan, mga riduiran ang mga manusia, mga riduiran ang mga jin. Disiran di iya mana niyan na ipagwahiye iran susaba di sikiran agyan ko to akatir. Ay mana disiran di itutula sa mga katiro, di iran di ipaparahisanan agyan ko to akatiro na mana niyan na era diyan napaka didik na ay mana niyan na pabaing kasiraden ati ko Allah Ta'ala sa giyang ko to ang mga kabug kaganiran ang mga katiro ipriduiran sang ko mga nabi ay mana niyan na siyubu ko Allah Ta'ala. Alam mo to kuya mana giyang mo ta dawa Muhammad bin Abdul Wahhab na tanto kumalimpiyo linang na dawa laon mga syirkiyat na piyakada yan at na may tututula ngunit sa kus kanina di magina tutut sa ilmo si Muhammad bin Abdul Wahhab makaisa kon nasa Makkah na pagat ni sa giyang uta isa kong mga pamana ulama ro sa Makkah ulama sa Makkah laman na pamana sibo dinya dikatutut sa ilmo may sa untigi nagyang uta dili pamakin na ustad ay gira ko naptindig na enem keloy na gira ko na tigin na to ya Ka'bat Allah o tuminig sa kanang saging to today na mao na tudinya ya Ka'bat Allah enem keloy nalabo ya Allah ayam keloy na hey pana Ka'ba enem keloy ay ko to ginagita ko may ay sa miya maka pana kaburay ti Muhammad bin Abdul Wahhab may sa tigin kumya pita kumya bilag sa giyang uta majelis ay mana na giyang uta pumunto din na giyang uta ustad alim na si kudap ka pamako mo mga murid agyang utalin na piyanin niya sa agyang uta Sheikh tumasmiyon sa Quran initas mi nagyang liila fi Quraish initas mi liila fi Quraish tama sa miya ko masagi ayat fali'budu rabb hadzal bait na si Muhammad bin Abdul Wahhab na narinig nagyang uta pumatiyan tiyata fali'budu hadzal bait na miya nagyang uta lang tingna Muhammad bin Muhammad naribat agyang anak mo tan biya tikmani Muhammad bin Abdul Wahhab fali'budu hadzal bait kay mana gyud fali'budu hadzal bait na simba nyo gyud kanana Kaaba na ayat itu na fali'budu rabb hadzal bait simba nyo atu gyud kanana tuan gyud kanana Kaaba na tigi sebagai Muhammad bin Abdul sagyang utalin ay tigi namin pana sa tigi sagyang utamya kata atura ko kay mana na pirmiar kapkeun aw mga tuminig ay ngap ketalon na Kaaba na bungap ketalon na wallah aw mga tuminig tigina nuna ya Ka'bat Allah lain miyalema kurun aku beti ang una pagi ang uta fali'budu hadzal bait
Ni apa yang mikiran lagi yang mutualim? Para ribet tahu sedikit lagi yang tadi ini matero ngadi di mana apa aku tuh. Dia tuh lainnya tuh piti bebuti Muhammad bin Abdul Wahab. Abalsnya lagi yang mutafali Abu Hadal Bait. Para umakat din udah dia mutalim. Lama lagi yang mutakapan lagi lagi Muhammad bin Abdul Wahab. Sabab maka tahu sakapan aku tuh. Dia kan itu butuh sih. Agi buka apa ini sa paano kaptilin ng Kaaba. Nakapati na di maapan ako to ana ba niyang kitaluan na so Allah Subhanahu wa ta'ala. Paano simon din katuntut ko agama na mga tauhid na ay pamana ay na din dawa. Na ba ay man nakakakapire. Sheikh. Mga may ito na naso ay man na tutulan si ko di ka pa rin na do Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Ay manan yan na maraya sa mga ulama sa Saudi nagugyan kanan si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab At-Tamimi na da aminit talinguman yan bagu inim bagu niyan si kagamatan o agama Islam kalinim piyon yan so para kaya o mga tao o kaadungkiran aging kutwa para kaya ang makasisilay kaadungkiran aging kutwa mga galbag ang mga simba ang mga bid'at na inisamparian na si ikirananan na ayamanan yan na sudawa o Muhammad bin Abdul Wahab na makambabatang sang Quran na gusiku sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na guginan din so ayamanan yan na ayat na inukitan yan na sudawa o mga dawa o Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi aging kanan ayamanan yan na kaya panamarin yan sa kapakamu ayan si mga tao aging kutuwa titu ayamanan yan na tauhid. At na mga tao ayamanan yan nasusupakan yan naging kutuwa kiyaw sa mga ulama sa Saudi sa aging kanan at tauhid. Gimot wa kiyaw sa iranun sa inuseran sa tauhid sa tauhidul rububiyah, tauhidul uluhiyah, tauhidul asma'i was sifat. Na adna mga tao ayamanan yan na inungkiriranan ka diren di itiron ayamanan yan na bid'ah. Na giyanan mga pagaremi na kinaubaanan bid'a kagiyanan na usyanan si sagit puto ayamanan yan na tauhid o karirimpang nagkariribat o para tiya o mga tao na piyakauntun so para tiya o mga tao kaaniran katukawi so kapakay sa si kuwa nagukapakay sa si ko ayamanan yan nagsimbaan nagupangangarumanan asuso Allah Ta'ala nagukapakay sa si ko mga ingaran o Allah Ta'ala. Giyang po mga tao ay manan yan na di na paparatian nagupya ka bidairan na ito na yung sekreto ron ay sekreto sa na sabab sa miya so papagiyang po ito paparangayaniran o kapagpakayaran si iko kapamangani sa safa'a si iko mga kubur o mga salihin na budi kagtawasson si iko ay manan yan na miyang wapat ang matatago si iko mga kubur na giyuto isabab at diran ay manan yan na perhatian aging kanan ausayan si iko tauhid na aya palun na giyang ko to aya buka kapuseran si iko tauhid na giyang ko to tauhid ar-rububiyyah ay manan yan na pamanagyan ng mga tao lagi mereram niya sopak sa giyang uta kiar sa giyang katlo tauhid na pamana perkaratan nila lagi nga tauhid perkaratan nila naging buto tauhid o kapuseyon usay naging kanan na tauhid Gimot wa kapugusay sa gin kana na tauhid at tauhidul rububiyyah tauhidul asma'i was sifat tauhidul uluhiyyah na usera nan sisaging kana at tauhid kana uba adin apin bagu ayamanan yan na tauhid kada gidagin kana na ayamanan yan na usayan sisaging kana ayamanan yan na sambaya ad na mga rukun sambaya ad na mga wajib si ko sambaya ad na ayamanan yan na mga sunnah si ko sambaya ino mga day baanan ayamanan yan na pero nakabidaanan lagi daging ko to mga usayan si ko mga hajj, rukun o hajj, mga wajib si ko mga hajj, mga sunnah si ko mga hajj. Ino mga day, baanan na pero nangaripagaya ako ayamanan yan, nabida? Bingo mo. Nanagin ka na tauhid usenanan na sudin ka nakakarawat pero sa uba bid'a agin ka na mga rukun o sambayang wajib si ko sambayang sunnah ko sambayang
usaya na nasisagyan ko to sambayan na lagid na nan usaya nasisagyan kanan ayamanan yan at tauhid inusay agyan kanan at tauhid kaan kasabuti umadak lataw agyan ko to titu parate tauhid kalimat la ilaha illallah karibat agyan ko to kapusayon o mga tao ay ipusayin yang la ilaha illallah nagu tauhid nagyan ko to tauhid ar-rububiyyah akapakay siya kumya din siko langit na kusiko pa na ay mananan na kana uboto pakatana siko siya saging ko to tauhid kagi so tauhid nagyan ko to paparatian ran so ay niya din siko langit na kusiko pa na suwa nagu ay mananan na namantaman na ay niya na suwa na paparatian na ng mga musyrik ari ako yo Pamanagi ito napaparayang na ng mga musyrik. Paparatian ng mga musyrik. Paparatian nila ng suwalay med. Okay, pamanagi ang utataw ideolohiya. Pamanakirumpa si Ranon. Nagigigyasan kay Ranon. Kyasan kay Ranon. Pamanawan ng mga pahukuburkiran. Kedesa na siya sa giyang utak kaya sa giyang utataw ideolohiya. Laman na kuya, lang na pamana yang kaya makalilo sa Mamlaka Arabia Saudi na Saudi na tanto ira na pag-interest pa na tatagon sa importante yang kaya tauhid na ilang buhay pa man na ayang mabugra ay pa man na may lang limpyo kipet ipantag si kapan ako to dagito na mga darpa na makalilo sa Saudi na laman kadak tabi tabo mga kito nga sa mga Arab country na mga tao na mga pananako to apa man na daw yan ira sa Cuba ay sa dakiran mimbiat lagi yang kaya itu saja tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat. Tapi lagi yang kota kapan aku tu. Dan kira mimbiat lagi yang kaya pamana pihak Usai Muhammad bin Abdul Wahab ada awak ay mana ni fantasi ko kapunang ilay sa kaya mga syarkiyah. Ay mana niya namaray. Sulamat ang mga tao aprido si ko panulod o Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab na mga ulama si Saudi Arabia na inang padairan sa mga Shia, inang padairan sa mga Sufia, inang padairan sa mga Syirkiya, mga Kuburiya na lamunanan na miye ay mana niya na miya magpada sa kiyari mo airan si ko ay mana niya na mga ulama sa Saudi na gusikiya kini Muhammad bin Abdul Wahab na upo nakaprido sa mga ulama sa Saudi na gusikiya kini Muhammad bin Abdul Wahab na isa kanun naging kanan ng mga Shia, isa kanun naging kanan ay mananin ng mga Kuburiya, mga Syirkiya, sa mga musyrik si Kumas sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na ay mananin na sakali mamagpada. Sabab ro mga urip nowa nakagiging kaya oras na ay mananin na makampat supan tatano aging kaya programa tano ay po pakarin niya tano siya na susabot tano si ko agamat tano agama Islam makapapasud sang ko ay mananin na Quran na kusiko sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam so parateon na parateon so man so ay mananin na dirong parateon na ay mananin na miya timon ay bu asangan tanurong na isang pay tanong kumadakalatao so ay mananin na tito aparateya ang makababatang si ko ay mananin na Quran na kusiko sunna tito ay mananin na agama Islam ang makababatang sang Quran na kusiko sunna inukitan o mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam sa pro nagidin ay mananin na kapsela mamirkan buperman punalamatan ng kanos sa libu bira-pira ay mananin na salamat ko din yung di ay mananin na kambentay saging kaya mananin na programa tanong sa mga pagkakami nyo si kuduan nyo sa ay mananin na maka burantaw sa agama Islam sa ay mananin na siya mituwi sa dingka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang kaya paman aku ilu bener yang kaya kita betian tanur nagi ngarani atas siu khata tarikh haul al-wahabiyah. Jika correction si ukarri bato history ipantag siko al-wahabiyah. Nakito ni sino kito nagi kaya paman apa magusami sabay da pa magusami ron ano kito nagi kaya paman na kita. Apa magusami pia rebu nagi ngota itu sa wahabiyah atas Muhammad bin Abdul Wahab au dia ngota mga pedaa amanan yan na makalibatan na panarima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.